which is in Jerusalem. And whosoever remaineth in any place where sojourneth, let him man as place help him with silver, and with gold, and with goods, and with beasts, besides the freewill offering for the house of God that is in Jerusalem. Praise God, hallelujah. Ang Diyos magapanalangin sa mga pulong, magaampo ta. Lord God, nabasa na mo, God, ang imong dinihugang mga pulong. Nasayod kami, O Diyos, hallelujah, nga ikaw lamang ang takus. Hallelujah, nga among pagasimbahon. Ikaw lamang ang takus nga among pagapaminawan. Ang imong pulong, O Diyos, hallelujah, mao kini ang lamparahan o giyangan na kanamo. Ug mausab kini, O God, hallelujah, nga magahatag ka na mo kalinaw sa mong kinabuhi. Amo mga pag-ampo amahan, hallelujah, ikaw, O Diyos, magadihog, O God, sa imong ubos nga ulipon, kay wala ko'y arang nga mahimo sa akong mga panguna-huna, wala ko'y mahimo sa akong mga pagbati, apan kung ikaw manginlabot, Lord God, sa mga panimbahon, aro'y dakong pagabuhaton, aro'y dakong kahimuan, nga nasa mong taliwala, ayaw itugot, Lord God, nga mga pulong pinaagi lamang sa akong mga panguna-huna, apan akong mga pag-ampo, Lord Jesus, pinaagi sa imong katuyuan, sa imong makatawhan, mabuhat, Lord God, hallelujah, ang imong kabubuton taliwala sa tanan nga may kadungog sa imong mga pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan, tabuni kami sa imong amili nga dugo. Hallelujah. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Okay, amen. Praise God. Palakpak sa Ginoo, my son. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Come on, church, lift up your voice to God and lift your voice. Hallelujah. And glorify the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise God. Lingi ang imong katapad. Ingna, salamat nga niya ka. Praise God. Hallelujah. Salamat sa tumbuhi nga Dios. Medyo kiling ang bangka kay daghay tao ang likod. Praise God. Hallelujah. Salamat sa tumbuhi nga Dios. Maigsoon no. Ampo na to. Maigsoon ko. Ingon pa ni isa to ningon sa kuha, Pastor. Praise God. Hallelujah. Imong i-transfer sunod ang pulpito sa likod. Praise God. Hallelujah. Salamat. Maigsoon ko nga nag-extend po ta dito. Maigsoon ko. Dili kay ta init. Pero naramdaman na ninyo ang igang ba? Igang na gyud ba? Praise God, hallelujah. Sa pasalamatan natong igang may gisuon ko, but pasabot mudugang tao, electric fan. Electric fan, ceiling fan. Aircon, pohon. Praise God, hallelujah. Salamat sa tumbuhi nga Dios, may gisuon ko. Praise God, dadon ko kamo, may gisuon sa topic ko na ingon, even in our darkness, God is in control. Even in our darkness, God is in control. Praise God, kung atong basahon kining Book of Ezra, may suon ko, nindot kay paminahon, tungod kay nagproklama, may suon ko, si King Cyrus, hallelujah, King of Persia, may suon ko. Praise God, hallelujah, apan wa ba mo masayod, may suon ko, hallelujah, nga sa pagdeklara ni ini, may suon ko, ang tanang anak na Israel, praise God, na ilalom, hallelujah, sa kamanduan sa Persia. Silang tanan, may suon ko, hallelujah, na imong ulipot. Praise God, dili sila gawas no nini mga panahona may suong ko. But thank God, hallelujah, praise God, ang Diyos na muwat, praise God, hallelujah, sa King of Persia, kay Cyrus may suong ko. Praise God, kay nga naman iyang gidalaw ang mga anak, hallelujah, ni Israel. Hallelujah, kitang tanan, may suong ko maka-experience. Hallelujah, praise God, sa mga mahinungdanong butang, may suon sa atong kinabuhi, pinaagi sa spiritual nga transformation may suon ko. Hallelujah, kitang tanan may suon makaagi may suon ko sa spiritual nga pagbago. Hallelujah, praise God, na even human sa mga kasakitan. Praise God, hallelujah, kung ato lamang i-prioritize sa itong kinabuhi, may suong ko, hallelujah, ang mga pagdaig, ang pag-worship nga na sa Ginoo, hallelujah, praise God, aduna gayud, may suong ko, dakong transformation sa atong kinabuhi. Hallelujah, agi gayud kita, may suon ko sa dalan, hallelujah, gitawag of renewal, may suon ko. Muagi gayud kita, may suon ko, the road, hallelujah, of renewal, hallelujah, the road nga kita, may suon, adunay pagbago, hallelujah, kita, may suon, ma-renovate, may suon, ano sa ibot pasabot sa renovate? Balay na, apan may suon ko, kuhaon, tanggalon katong mga butang nga may suon ko nga mga guba, may suon nga di nato gusto. Hallelujah. Praise God, mausap ka na sa atong spiritual, may suon ko nga journey. Hallelujah, ang road, may suon ko nga atong gisubay. Hallelujah, mao kini ang panaw sa kinabuhi. Hallelujah, mao kini ang proseso sa kinabuhi, may suon ko.
The process of renewal, hallelujah, nagalambo lamang kini pinaagi sa atong gugma nga na sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, mulambo lamang kini kung aduna kitay commitment nga na sa Ginoo nga daygon nato siya. Even may zoong ko, hallelujah, naata sa kangit-ngit may zoong ko. Praise God, worship dili lamang may zoong ko ginabuhat nato matag Domingo. Praise God, worship is a response of our total being toward God. Praise God, mao kananong mudaig ta sa Ginoo maigsuon ko. Hallelujah. Nganong magpasalamat nga na kaniya maigsuon ko tungod maigsuon ko sa atong mga na-experience nga na kaniya maigsuon ko. Halitungod sa iyang ginabuhat nga na sa atong kinabuhi. Tungod kita maigsuon gibuhat niya. Hallelujah. Uyon sa iyang wangis maigsuon ko. Hallelujah. Praise God. Ang pag-worship maigsuon ko but pasabot ang pagkinabuhi diha sa iyang presensya. Hallelujah, we not alone may soong ko, wala ta naginusara. Hallelujah, naa siya kanunay kauban nato, may soong ko, even di nimo siya madama. Praise God, usay, may soong ko, bisag usaon na itong pagpangita, o asa maka Lord. Praise God, hallelujah. O dili naa kanunay ang Dios maigsuon ko apan ang problema lamang aduna lamay nagababag nga na kanato maigsuon ko. Hallelujah, praise God, naa siya kanunay nagapaminaw nga na kanato sa matag pitik sa tong kasing-kasing ginapaminawan na sa Ginoo, matag ampo nato ginapaminawan na sa Ginoo. Even in our struggles maigsuon ko nakita na sa tong buhi nga Dios maigsuon ko. Hallelujah, because we are still connecting nga na kaniya. Praise God, hallelujah, our worship nga bisan sa atong panay, makahimo kita sa pagdaig nga na kaniya. Even sa atong trabaho, makahimo kita sa pagdaig nga na kaniya. Sa sulod sa iglesia, maigsuon ko, di natutugutan ang atong kaugalingon, nga dili ta makahimo sa pagdaig nga na kaniya. Even into your family, hallelujah, makahimo kita sa pagdaig nga na sa Ginoo, kay mao ka na ang kaman sa Dios nga na kanato. Praise God, ay kung di nakabalo mo, daig, maigsuon ko. Hallelujah, praise God, mahimo, maigsuon ko. Hallelujah, nga di makapamuhat nga na ang Diyos sa atong kinabuhi. Muna, maigsuon ko sa libro sa Isra. Hallelujah, naghulagway kini. Mahitungod, maigsuon sa pagpamuhat sa Diyos. Hallelujah, sa pagpanglantaw, maigsuon nga na sa Ginoo. Praise God, apan ang pangutana, maigsuon ko. Hallelujah, unsa may imong panglantaw sa Ginoo sa panahon nga anaa ka sa kasakit. Praise God, hallelujah, giunsa manimo paghulagway ang Dios sa panahon maigsuon ko nga naa ka nagasuffer sa tumang pain, sa sumang kasakit maigsuon ko. Praise God, adunay duha ka mag-asawa maigsuon. They are Christians maigsuon. Hallelujah, adto sila, hallelujah, sa usa ka restaurant. Hallelujah nga class nga restaurant tungod kay ang ilang anak ka 5 years old. Hallelujah, nag-birthday ni anang panahona maigsuon ko. Ilang gitreat among bata maigsuon ko. Hallelujah, apan pag-abot nila maigsuon ko ngadto sa restaurant, giasikaso sila pag-ayo. Praise God, human nila nagkaon sa lamian nga pagkaon. Ang bata nagdula-dula, maigsuon ko nagtuwang-tuwang sa bangko. Hangtod maigsuon ko nga natumba among bangko, maigsuon ko namudmud among bata, maigsuon ko. Hallelujah, sad to say, ang zipper sa iyang jacket maigsuon ko. Hallelujah, nabutang ngadto sa iyang suwang, maigsuon ko. Nasamad, maigsuon ko ang iyang suwang. Praise God, ang katapat nila maigsuon nga bangko usa ka nurse. Ningon dayon ang nurse nga na, sir, dili na mahimo nga ato lang tapalan ang maong samad kay nga naman dako kayo. Gikinahanglan ninyong dadon, hallelujah, among bata ngadto sa ospital aron siya mahimo nga pagatahion ang iyang samad. Mao maigsoon dali-dali nila maigsoon ko gidala sa ospital. Praise God, hallelujah, sa diya maigsoon gitanggal among bandage, maigsoon ko grabing dugo, maigsoon nga ni gawas nga na sa suwang sa mong bata. Praise God, apan ang gibuhat maigsoon gi-injectionan. Hallelujah, sa doktor o gingon dahil sa doktor gikinahanglan nga hawiran among bata kay basin unya. Hallelujah, dili siya matahi. Og sa diha maigsoon ang amahan iyang ipugngan, maigsoon ang suwang sa mong bata. Ingon dayon ang bata, dad, unsay imong gihimo? Ingon dayon sa amahan, nak, sorry, hallelujah, nasayod ko nga sakit apan gikinahanglan nga tahion ang imong suwang. Ano dayon ang bata may sundat? Nasayod ko nga gihigugma ko ninyo.
Praise God, halugdayon ang bata maigsuon ko nga bisan naa maigsuon ko dako daghan kay samad, hallelujah, ang gibuhat sa bata maigsuon ko, hallelujah, ni sandig siya sa abaga sa iyang amahan o gipasagdaan niya ang doktor maigsuon ko, hallelujah, nga mutahi sa iyong suwang kaya ang maong bata maigsuon ko nasayod nga na ang iyang amahan kusgan og nahigugma nga na kaniya, hallelujah, ang nasayran maigsuon ko nga ang iyang amahan buutan maigsuon ko, mausab ka na sa atong kinabuhi maigsuon ko, sultihan ko ikaw panahon sa imong mga struggle sa kinabuhi, panahon sa kasakit sa kinabuhi maigsuon ko na ang Dios nga andam nga musapnay nga na kanato, andam siyang moalalay nga na kanato, willing siya nga atong kasandigan, kaya ang atong Dios maigsuon nga gipangalagan kusgan nga Dios, og di lamang siya kusgan, buutan pa gayud siya nga Ginoo nga atong ginasaligan maigsuon ko, hallelujah, makahimo siya diya sa atong kinabuhi. Praise God, hallelujah. Mo nay gusto sa Dios maigsuon ko, hallelujah, praise God, sa atong kinabuhi. Kung namatay problema maigsuon ko, isugid nato nga na kaniya, ayaw isugid sa FB maigsuon ko, ayaw isugid sa bisang kinsang tao maigsuon ko, hallelujah, ingon pa sa FB na kuha po nako maigsuon ko, ayaw isulti ang imo mga problema ngadto sa ubang tao, kay 90% sa mga tao daw way pakialam sa imo. Amen? Ang napulong nga nabilin maigsuon ko, unsa may ilang buhaton kanang mga tawhana nalipay nga naa kay problema. Hallelujah, mauna maigsuon ko, hallelujah, kung namatay kasugiran sa itong mga problema, naang dako nato nga Dios ug buutan nga Dios nga anda mamuhat sa atong kinabuhi. Praise God, hallelujah, mauna maigsuon ko, hallelujah, sa panahon in the year 538 BC maigsuon ko, hallelujah, kung ato maigsuong haninahon, hallelujah, praise God, daw wala na paglaom sa mga anak na Israel maigsuon ko, but thank God, hallelujah, pag-abot maigsuon ko sa panahon, praise God, hallelujah, ni King Cyrus, ang Dios nakikistorya ngadto kaniya, hallelujah, pa sa Ezra chapter 1 verse 1 nagingon, now in the first year of Cyrus king of Persia, that the word of the Lord by the mouth of Jeremiah might be fulfilled. The Lord stirred up the spirit of Cyrus king of Persia, that he made, hallelujah, praise God, proclamation that all his kingdom, and put it also a writings maigsuon ko nga tagaan nakagawasan ang mga anak na Israel maigsuon ko, hallelujah, nga paulion na sila ngadto sa ilang nasod maigsuon ko, hallelujah, maong mo kini maigsuon ko nga atong pagabasaon ng libro sa Ezra, hallelujah, praise God, kiusa kini katalagsaon maigsuon ko nga pulong nga nagaisgot sa katibukan nga kasakit maigsuon ko sa mga anak na Israel, hallelujah, o ganiya karon maigsuon nag-udyok, hallelujah, sa kasakit throughout the Old Testament maigsuon ko gitakna na daan kini sa Ginoo maigsuon ko, hallelujah, ingon pa sa Ginoo nga na kanila, praise God, that his people would be taken captive if they did not stay faithful. Praise God, hallelujah, nga kining nahitabo nga na kanila, usa kini maigsuon ko sa panagna o prediction sa Ginoo kung ang iyang mga katawan dili mahimong magpabiling matinud-anon nga na kaniya pagabihagon sila ngadto maigsuon sa laing dapit. Hallelujah, ang libro sa Deuteronomio, hallelujah, nag-isgot usab maigsuon ko sa prediction, hallelujah, ni Moises nga nagaingon, if you don't follow my law, the foreigners will come and you will be cast into another land. Hallelujah. Praise God. Kung ang mga katawan sa Dios dili sila musunod sa balaod sa Ginoo, mahimo maigsuon ko ang tagalaing dapit, mahimo maigsuon ko, hallelujah, magpalayas nga na kanila maigsuon ko. Yung kani maigsuon gibalik-balik nga na maigsuon sa Old Testament, hallelujah, both major and minor prophet maigsuon ko the prediction, and even Habakkuk maigsuon ko naghisgot usab,
hallelujah, nga ang tanan heaven, ang tanan nga manggialamon na kahiusa maigsuon ko, hallelujah, praise God, nga sila maigsuon ko mahimong mga ulipon, kundili sila mahimong magmatinud-anon sa Ginoo, hallelujah, praise God, ang pagpadayag sa Ginoo, klaro kaayo, imong pa niya, Israel, if you love me and obey me, you will prosper in the land. Mao kini ang pulong sa Dios nga na sa mga katawan ni Israel. Hallelujah. Praise God, kung kamo lamang, hallelujah, praise God, musunod ka nako o higugmaon nyo ako, magmalampuson ang inyong kinabuhi. Praise God, hallelujah, mauday ng si Kristo, sikreto sa unang panahon, maigsuon ko, ang paghigugma radiyay, ang pagsunod nga na sa Dios, maigsuon ko, hallelujah, aron kita muuswag, aron kita magmalampuson, aron kita magmalipayon sa atong kinabuhi. Apa na yun ang pulong sa Diyos. But if you forsake me, kung kamo mubiya nga na kanako, I will send you into exile, removing you from the land. Grabe maigsuon ko. Hallelujah. Praise God. But sa Dios maigsuon ko nga ang iyang mga anak magpabilin nga na kaniya. Praise God. Hallelujah. Apan maigsuon ko unsa ang gibuhat sa anak na Israel. Daghang mga propesya ni abot nga na kanila. Hallelujah. Apan maigsuon ko Israel, disown God maigsuon ko. Ilang gisalikway ang Ginoo nga bisan daghan ng mga butang, daghang na mga pulong nga niabot pigipaabot nga na kanina. Hallelujah. Praise God. And they on duha ka pamaagi maigsuon ko. Hallelujah, ilang gisalikway ang Ginoo. Praise God. Hallelujah. Una maigsuon ko. Hallelujah, na in love sila. Hallelujah, sa mga Diyos, sa mga, hallelujah, sa mga nasod nga nagpalibot nga na kanila. Praise God, in the book of Ezekiel, maigsuon ko, hallelujah, nag-describe, naghulagway, maigsuon ko, sa iyang kaugalingon ang Ginoo as a husband, maigsuon ko, hallelujah, praise God, nga kaslo noon sa iyang beautiful wife, nga mao kana ang Israel, hallelujah, nga mao kana ang church, maigsuon ko, hallelujah, apan pagkahamtong niini nga asawa, maigsuon ko, nagpasigarbo siya, kabalo siya, maigsuon ko, halinga gwapa siya. Nagsalig siya sa iyang kaanyag. Nagpasigarbo siya sa iyang himaya. Hallelujah, kabantugan sa iyang pagka-arugante, maigsuon ko. Gihatag niya ang iyang kaugalingon sa daghang mga nahigugma nga na kaniya. Praise God, kuyawa po ni maigsuon ba? Praise God, si tawag gani? Pleager. Ang anak ni Israel, maigsuon ko, pleager na sila. Praise God, ang tanan, maigsuon ko nga Diyos sa laing nasod, ilang gihigugma, ilang giampuan, ilang gialagaran, maigsuon ko, hallelujah, ug ang Dios, maigsuon ko, wala nalipay sa mao pamaagi, maigsuon ko, hallelujah, kini nga mga hinigugma, mao ang Dios sa Assyria, Babylon, ingon man ang Diyos nga gitawag nga si Asor, Marduk, Baal, ang dagon, maigsuon ko. Praise God, makita nimo na kung i-search nimo, maigsuon ko, hallelujah, kini nga mga, hallelujah, Diyos, maigsuon ko, hallelujah, og ang nagingon, ng Ginoo tungod, gihatag niya ang iyang kaugalingon sa tanan niyang hinigugma. Mao kini, maigsuon ko, ang gideklarar sa Ginoo, ang mga katawan, hallelujah, sa imong Diyos, muabot laban sa Israel, o kuhaon kamong bihag. Praise God, hallelujah, tungod kay wala na sila nahigugma sa Ginoo. Ingon pa maigsuon ko sa kasabihan, if you love a person, let it go. Diba? Mao na yung mga pamaagi sa mga babae o lalaki nga gusto nilang mubiya na sa ilang minahal. Praise God, sabta lang ko. Diba ingon diha man nga, kung tinuod ka na higugma, i-let go. Praise God, nahitabo po na sa Ginoo. Praise God, tungod kay ang mga anak ni Israel, gihigugma nila ang laing Diyos, nag-let go ang Ginoo. Praise God, hallelujah. Og nahitabo, maigsuon ko sa 605 BC, hallelujah, Nebuchadnezzar the Great, the king of Babylon, ipalibutan niya, maigsuon ko ang maong syudad. Hallelujah, gidagmalan niya kini, maigsuon ko, giguba niya ang mga templo, gikuha niya ang mga katawan, gihimo niya, maigsuon ko nga ubos nga na kaniya, ingon man gihimo niyang mga ulipon.
Hallelujah. Apan ang problema dili lamang kana maigsoon kong idolatry maigsoon ko. Hallelujah, sa pag-worship nila sa cult image maigsoon ko. Apan napakyas usab sila maigsoon ko sa paghupot, hallelujah, sa importanteng punto sa balaod sa Dios. Hallelujah, kung pa sa Leviticus hallelujah, nagsugo ang Ginoo maigsoon sa Israel to observe a Sabbath year. Every 7th year, God commanded Israel, hallelujah, to plant nothing maigsoon. Praise God, ganiha, gisulti, gihisgutan sa atong Sunday school ang 7th day. Praise God, hallelujah, og naitabo, maigsuon ko sa mga anak ni Israel. Hallelujah, nakasala sila, maigsuon ko, tungod sa balaod sa Dios, maigsuon ko, hallelujah, sa ikapito katuig, dili ka na magtanom sa imong mga, hallelujah, tanaman. Dili ka na mo bungkal sa imong mga, hallelujah, mga, praise God, umahan. Praise God, tugutan nimo nga mupahulay siya. Apan ang tanan nga mo produce nga mga natural nga pagatubo, pwede ka mukaon niini. Hallelujah. Apan ayaw i-cultivate among yuta. Hallelujah, nganong gibuhat kini sa Ginoo nga na kanila maigsuon ko, buot lamang sa Ginoo nga na sa mga anak no Israel, nga bisan dili sila maigsuon ko magtrabaho. Hallelujah, ipakita sa Ginoo nga na kanila nga ang yuta nga yang gihatag nga na kanila nindot nga yuta. O dili lamang kana maigsuon na gusto sa Dios nga ipaabot nga na kanila. Gusto sa Diyos nga ipakita nga na sa mga anak ni Israel nga bisan dili sila mo tanom. He is a God, a provider God. Hallelujah. Kaya sa Diyos nga provide ang tanang mga panginahanglanon, hallelujah, sa anak ni Israel. Kay nga naman, gikinahanglan lamang sa Diyos, sunda ang iyang sugo. Amen. Apan malisod alang kanila sa pagsunod niya na, dili mi mo trabaho, mga matay mi. Praise God, hallelujah. Apan maigsuon ko, hallelujah, obedience. Amen. Is needed. Praise God, hallelujah. Gikinahanglan lamang maigsuon ko, hallelujah, si Jeremiah nagingon, hallelujah, that they want, hallelujah, praise God, and to exile. Dili lamang sila idolatry. Apan tungod, maigsuon na paksya sila sa pag-ampat, hallelujah, sa pag-amping sa Sabbath year. Sa pagkatinod, iyang saad, hallelujah, praise God, ngadto sa Ginoo, hallelujah, gisaad sa Ginoo, magigamit sa Ginoo, maigsuon ko, hallelujah, ang mga hintil nga nisyon, aron maigsuon ko, disiplinahon ang mga anak ni Israel. Ngano maigsuon gidisiplina? Tungod kay ngano man di na sila mutuo. Di na sila mutuman. Wa na sila naghigugma, maigsuon ko. Praise God, hallelujah. Muna, maigsuon ko, hallelujah, nahitabo. And Nebuchadnezzar, king of Babylon, came against Judah 3 times. Katulo, maigsuon ni adto ngadto. Hallelujah. Praise God, nakapipag-away nga na kanila. 605 BC, maigsuon ni adto dito. 597 BC ni adto usab, hallelujah, 586 BC nagipagbugno no sab si Nebuchadnezzar. Apan maigsoon sa una pa lang nga pakipagsangka, dapat na, hallelujah, nahitluglugan na unta maigsoon ko sa mga anak ni Israel. Apan tungod sa ilang pag-aaroganti, hallelujah, praise God, ang Jerusalem, maigsuon ko, nagunob. Hallelujah. Praise God, ang ilang templo na naguba, ang ilang syudad, maigsuon ko, ang mga paril, maigsuon ko, hallelujah, nagkaguliyang, nangawala, maigsuon ko, ang matagtipik, maigsuon, sa ilang pagkatao, ang ilang mga templo nga ilang gihampingan, nangawala, ang ilang mga kabtangan nga ilang gihaguan, ang ilang yuta, maigsuon ko, nga ilang giangkon, and even ang pinaka-importante sa tanan, ang ilang mga anak, maigsuon ko, ang tanan nangawala, maigsuon ko, tungod kay nga naman, hallelujah, wala sila nanumbaling sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Kung ato siguro kaninawon, maigsuon na paningitabo niya ng 586 BC, maigsuon ko, makita nato siguro ang syudad, maigsuon ko nga sakit tanawon. Makita siguro nato, maigsuon ko ang syudad labaw sa atong ma-imagine, maigsuon ko, hallelujah, makita nato, maigsuon ko, hallelujah, praise God, kung nakita nato sa una, maigsuon ko atong earthquake bitaw sa India, praise God, hallelujah, tsunami, tsunami dihay, 2004, kagibalita, maigsuon ko, kagibanlas sa mga balay, praise God, murag gi-wipe out, maigsuon ko, hallelujah, maong dapit,
Hallelujah, katong earthquake sa Haiti, may igsoon gipangguba, may igsoon ko, hallelujah, 2010, gipangguba ang mga building, may igsoon ko, mas labaw pa siguro ni Ana, may igsoon ko, hallelujah, ang nitabo, may igsoon, hallelujah, sa maong dapit, may igsoon ko, hallelujah, gipo sila, hallelujah, ganuman, may igsoon ko, ang ilang dapit, may igsoon ko, gigunob gayod, hallelujah, makaingon, gay kita, may igsoon ko, nga wala na sila'y paglaom. Nganong wala na sila paglaom, magsuong ko, wala na templo nga ilang pag-aatuan, magsuong ko, wala na relihiyon nga magatudlo, nga na kanila, wala na mga bata, magsuong ko nga ilang makita, wala na future leader nga ilang hallelujah nga muhimong mubarog alang kanila, wala na Ark of the Covenant, magsuon para kanila, ang pinakasakit nga na kanila, magsuon ko, ditong dapita, magsuon ko, hallelujah, sa ilang naimutangan, wala na usab ang presensya sa Ginoo. Church, ang pinakakuyaw sa kinabuhi sa usa ka alagad sa Dios kung mawala ang presensya sa Ginoo. Hallelujah, ka ang presensya sa Dios mo na'y magahatag protection nga na kanato. Hallelujah, presensya sa Dios mo na, hallelujah, magaatang nga na kanato. Mo na paningkamutan gayud nato, may igsoon ko, hallelujah, praise God, kung makita nato nga daw magunob na, hallelujah, ang mga butang sa atong palibot, tinguha, hallelujah, nga dili mo biya nga na kanimo ang presensya sa Dios. Amen. Praise God, maunay atong paningkamutan, magsuong ko, maguba man kining templo, apan magsuong ko, hallelujah, ang gikinahanglan nato, nga naa ang presensya sa Dios. Amen. Praise God. Daghang usab, magsuon mga katawan, karon magsuon susama sa mong sitwasyon. Niabot sila sa punto sa kinabuhi nga tanan nilang gilauman nga wala, ang mga damgo nila nga pakyas, ang ilang mga plano daw na banlas, maigsoon ko, hallelujah, ang tanan nilang gisaligan, hallelujah, daw gikunis-kunis, maigsoon ko, marahil anao sa bikaw sa sumawang, hallelujah, kangit-ngit nga dapit, maigsoon ko, nga adunay mga, hallelujah, ang imo mga damgo, maigsoon ko, nawala, hallelujah, sa kawalan, mao kini ang usa ka malisod nga dapit sa kinabuhi, apan aduna usab maigsuon ko mga butang nga maayo may tungod nini. Praise God, hallelujah. Nga bisan na kasangit-ngit, hallelujah, aduna gihapoy mga butang, hallelujah, praise God, nga mahitabo, nga maayo nga na sa atong kinabuhi, maigsuon ko, because being in that place, maigsuon ko, hallelujah, forces you to consider the promise of God. Hallelujah. Nga bisan na kasakangit-ngit may songko, mo'y mutulak kanimo, hinumdumon kung unsa ang saad sa Ginoo. May magatulak kanimo, mubalik ko ngadto sa akong Dios. Amen. Praise God mo na, may even in the darkness, God is in control. Ginahayaan niya maigsuon ko nga makita nimo sa imong kinabuhi. Hallelujah, imo maigsuon ko mabulay-bulayan. Hallelujah, nga kung wala di ay ang Ginoo. Praise God, hallelujah. Unsay may tabo maigsuon ko, open ka sa tanang mga katalagman. Kung wala ang Ginoo, open ka sa tanang kasakitan. Hallelujah mo na, maigsuon ko. Hallelujah. Praise God, up time, maigsuon ko. Nga imo maigsuon ko i-reconcile ang imong kaugalingon nga na sa Ginoo. Hallelujah, time. Hallelujah, nga imong paghuna-hunahon sa dihang na ako sa Ginoo. Hallelujah, nga bisan mahugaw ko, siya ang naghinlo kanako. Nga bisan na ako sa mga kagubot, apan ang Ginoo nagahatag kalinaw kanako. Nga bisan na ako, hallelujah, sa mga balatian, ang Ginoo nagahatag ka na kung kusog. Amen. Praise God. Hallelujah. And God made promise to His people that apply to Isaac situation. Maigsuon ko. Ngayong i-promise maigsuon ko. Duwa ka bahin maigsuon ko ang saad sa Ginoo. Una, the promise of God, hallelujah, sa ilang maigsuon kong, hallelujah, nga ilang captivity maigsuon ko, hallelujah, only last for only 70 years. Jeremiah chapter 79 verse 10 unsay gingon diha. Pakibutang isuon. Jeremiah chapter 29 verse 10 nagahisgot says, "Thus says the Lord,
Hallelujah. When 70 years are completed for Babylon, I will visit you. Pila ka tuig? 70 ka tuig. Praise God, hallelujah. Grabe ang ilang mga pag-antos maigsoon ko tungod sa ilang pagtalikod sa Ginoo. Nag-antos sila sa 70 ka tuig apaningon sa Ginoo. Pag muabot ka ng 70 years, hallelujah, the Babylon, I will visit you and perform my good word toward you and causing you to return to this place. Hallelujah. Praise God. In that promise that God's saying, I am going to put a boundary around you. Hallelujah. Your pain, this pain is not going last forever. Hallelujah. Ang kasakit nga inyong natagamtaman, dili ka na. Hallelujah. Praise God. Mo hangtod-hangtod. That promise, hallelujah, and the principle applies, maigsoon ko. You might be in the wrong place, maigsoon ko. Naakaman, maigsoon ko sa malisod na sitwasyon karon. Hallelujah. Naakaman, maigsoon ko. Nga ang imong mga damko na nga wala, maigsoon ko. Naakaman karon, maigsoon ko. Hallelujah. Nga na wadan og paglaom. Hallelujah. But Christ, we know that our trials and affliction are not forever, maigsoon ko. Kung kita nangalagad nga na sa Ginoo, hallelujah, ang mga pagsulay sa kinabuhi, dili ka na mulungtad, aduna kanay utlanan, maigsoon ko. Ang Ginoo na igugma kanako o kalimo, na igugma ang Ginoo sa Israel. Hallelujah. Praise God. Mao kana maigsoon ko, ipabot niya nga na kanimo kanako. Adunay utlanan ang imong kasakit. Adunay utlanan ang imong mga balatian. Kaya ang Dios, hallelujah, magbutang og utlanan. Praise God. Hallelujah. Ang kaso sa Israel may 70 years. Hallelujah. Wala ko nasayod kung pila ka adlaw na nimong giantos-antos ang imong mga kasakit, ang mga kangit-ngit nga naa kanimo. Wa ko nasayod maigsoon ko kung unsa kada pila ka na kasimana nimong giantos ang kasakit nga naa kanimo. Pila na kabulan ang imong mga pag-antos. Hallelujah. Apan ang Ginoo maigsoon ko. Hallelujah. Sultihan ko ikaw. Gibutangan niya gutlanan. Hallelujah. Ang palibot sa atong mga kasakit. Hallelujah. Mao kana ang nindot nga nangalagad kita sa Ginoo. Mao kana nindot maigsoon ko kung naatay Ginoo maigsoon ko. Hallelujah. Kay naay magmalasakit kanimo. Praise God. Hallelujah. Kumutiks ka sa imong higala. Hallelujah. Mangumusta gani maigsoon ko moingon dayon ang higala agoy. Murag lisod ka ayong replyan kay problema gini. Di ba? Na-try na ninyo, may sun ko mahadlok mo, mubasa, mo reply ka mo yun, Brad, kumusta? Kisunod na, pautang ako, bi. Sunod niya na ako'y problema. Praise God, hallelujah. Kuyaw kayo maigsoon ko, apan salamat na lang sa Dios maigsoon ko, nga di taniya talikdan sa mga panahon sa kalisdanan. Hallelujah. Praise God, He put a boundaries maigsoon ko. Hallelujah. Kaya ang tanan maigsoon, dili mulungtad. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Kitang tanan maigsoon, nga bisang grabe na mga pagtayog, nakasinati kitsa sa mga kasakit, mga balatian nga na kanato. Hallelujah. Apan na nakanindot nga na sa Ginoo maigsoon ko, magbutang siya boundary maigsoon ko. Na-try ninyo maigsoon ko nga nay gitawag na tong insect choke. Ha? Praise God, nga bisan ka ng insekto maigsoon marama kayo. Apan butangan na gani nimo naglinya maigsoon ko diha ra gina siya taman. Amen. Praise God, hallelujah. Apan sultihan ko ikaw bisag guhitan na diha. Mangita gi sila pamaagi nga makalusot. Di ba, subayon man na nila? Dito, lusot lang gihapon. Praise God, apan ang Ginoo, maigsoon ko, dili lamang niya butangan og bagit. Butangan pag yun niya maigsoon ipalibot nga na kanimo, nga di siya makaharm nga na kanimo. Maunang kanindot ang pagpangalagad sa Ginoo, maigsoon ko. As long as nga nangalagad ka sa Ginoo, as long as nga nisalig ka nga na sa Ginoo, moabot ang takdang panahon. Hallelujah! Nga magmalipayon ka ra sa imong kinabuhi, kay di na makahimo sa pag-abot nga na kanimo ang imong mga kasakit. Di na makaabot nga na kanimo ang kangit-ngit sa kinabuhi, maigsoon ko, because
God put a boundary nga na sa imong kinabuhi. Maigsoon ko, palakpakan na to ang atong kinabuhi. Busa, maigsoon ko, hallelujah, ayaw tuguti nga mahilayo ka nga na sa Ginoo. Hallelujah. Praise God, dili lamang ka na mo'y promise sa Ginoo. Jeremiah chapter 29, verse 11. Nadungog ko sab nako ni ganiha, may sungkit sa ito nag-quote ni Sister Ann. Praise God, Lord, for I know the thoughts. Praise God. Toward you. Nasayod ko kung unsay akong gihunauna nga na kanimo. Thoughts of peace and not of evil. Praise God, hallelujah. Praise God, hatagan taniyag maayong kaugmaon. Tagaan taniyag paglaom. Praise God, tagaan taniya may suong ko. Hallelujah. Maayong kaugmaon sa tong kinabuhi may suong ko. Mo nindot may suong kini unexpected end. Praise God, unsa kana na may suong ko. But pasabot wala na nimo huna-huna. Praise God, out of your boundary. Hallelujah, wala na sa imo maigsuon ko. Di na nimo na hawak maigsuon ko. Hallelujah, mo ni nakanindot nga na sa Ginoo. Hallelujah, nga bisan grabe ng gapos sa mga kasabasakitan karon maigsuon ko. Hallelujah, apa na nakanindot lamang maigsuon ko. After the pain maigsuon ko, there is hope. Amen. Praise God, hallelujah. Usay mo ito, wa na may paglaom ni. O say ato pag yung mahayo ng Ginoo ngano nangalagad mo ko sa Ginoo. Praise God, alaman sultihan ko ikaw magsuong ko. After the pain, there is hope. Praise God, hallelujah. Ang libro sa Isra may nagaisgot. Hallelujah, praise God. Nga na may suong ko nagpakita o paglaw human sa kasakit may suong ko. Hallelujah. Sometimes ang atong kinabuhi, hallelujah, praise God, our best stories in life may suong ko. Musugod nga na a season of pain. Amen? Praise God, hallelujah. Usahay sa kinabuhi, may suong ko, dito di ay musugod ang maanindot nga mga, praise God, hallelujah, mahitabo sa kinabuhi, human sa kasakit, may suong ko. Praise God, hallelujah, human sa mga betrayal, human may suong ko, hallelujah. Praise God, the season of cultivation sa imong kinabuhi. Praise God, nga bisan sa atong mga nanay, may suong mo ingon sila, hallelujah, sa ilang pagpanganak sa mga bata, may suong ko, hallelujah, grabe mga kasakit, apanihana, kalipay. Praise God, usahay, maupo na, maigsoon sa atong kinabuhi. God is an engineer, maigsoon ko. Kaya niyang magbuhat sa bagong panibago, maigsoon sa atong kinabuhi. Kaya niyang maigsoon ko, hallelujah. Praise God, mubuhat sa mga kahibulugang pamaagi. Hallelujah, nga na sa atong kinabuhi, maigsoon ko. Mauna, kagisulat nga to, maigsoon ko sa Ezra. Hallelujah, praise God, gigamit sa Dios. Hallelujah, si King Cyrus, maigsoon ko. Si King Cyrus is not a Jew, maigsoon ko. Apan may sun gigamit siya sa Ginoo. Hallelujah. Aron lamang may suong ko itukod ang templo sa Dios. Asa itukod ang templo sa Dios ngadto sa hallelujah ngadto sa Juda may suong ko. O kini may suong ko hallelujah nga mga pangitabo gipropesiya na usab kini ni Isaiah. Hallelujah. Praise God nga moabot ang takdang panahon. Hallelujah, mo bangon ang anak ni Israel ug mutukod siya templo ngadto sa Juda. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Pasabot may suong ko. Hallelujah. Aduna pa may suong ko maayong may tabo nga na kanila. Hallelujah. Aduna pa'y pagabuhato ng Dios may suong ko. Hallelujah. Mausab ka na may suong ko. Hallelujah. Buot sa Ginoo. Hallelujah nga ato may suong bantayan may suong sa atong kinabuhi. Hallelujah, buot niya may suon ko. Hallelujah, praise God, nga ang iyang mga anak mo barug nga na siyang saad may suon ko. Kinahanglan usab nato may suon ko. Hallelujah, praise God. Kung nga atong kinabuhi, usahay mo yung kita nga nga daw nawala kita. Praise God, hallelujah. Usahay may suong ko sa atong kinabuhi, may suong ko daw, hallelujah. Praise God, di na nato maasoy ang mga butang ni tabo nga na kanato. Praise God, apan ang iyon ang pulong sa Dios, I will not leave you. Gabisan ka pasuray-suray na ta. Praise God, hubog na ta, may sun sa mga problema. Apan may suong ko, hallelujah, ingon ang atong buhi nga Dios, I will do new things. Trust me. Alam mo, buhat ko bagong mga butang, saligi lamang ako. Muna, may suong ko sa atong kinabuhi, may suong ko, hallelujah, unsa man ang mga butang, hallelujah, against nga na kanato. Unsa mang mga butang nga gibuhat sa mga tao against nga na kanato nga dawa tay pabor nga na kanila may suong ko. Hallelujah, sultihan ko ikaw may suong ko no matter what happening to you.
Hallelujah. Praise God. Outside God, may igsuon ko. Hallelujah. Ang perfect will sa Ginoo, may igsuon ko. Mao kanang makahimo siya, may igsuon ko. Hallelujah. Nga bisan sa mga kasakit nga imong naagihan. Hallelujah. All things work together for good to them who love God. Hallelujah. Ayaw lamang may isuong ko pagwadas imong una-una kung nagpabilin kang nahigugma nga na sa Ginoo nga bisan luyos sa mga kasakit, luyos sa kangit-ngit sa kinabuhi. Kaya sa Dios otron. Kaya sa Dios otron. Praise God. Kaya sa Dios i-restore ang imong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Busa ayaw pagbiya sa Ginoo. Ayaw pagtalikod sa Ginoo. Hallelujah. Kaya ang mga anak ni Israel, 70 years silang nag-suffer. Praise God. Hallelujah. 70 years sila may suong ko. Hallelujah. Praise God. Nga nahimong ulipon may suong ko. Apan thank God. Hallelujah. Gibisita sila sa Ginoo. Hallelujah. Wala nalimtan sa Dios. Hallelujah. Ang iyang saad ngadto sa iyang mga ginikanan. Sultihan ko ikaw, church. Kana nga panahon pagbalik sa Ginoo nangamatay na ang ilang mga elders. Hallelujah. Ang mga tao ni anang panahon na wa na nakakila. Hallelujah. Sa Dios ni Jacob may igsoon ko. Apan may igsoon ko. Hallelujah. Naalala sila sa Ginoo. Hallelujah. Naalala sa Dios ang iyang saad ngadto kanila nga sila panalanginan may igsoon ko. Busa nakahimo sila sa pagbarog. Nakahimo sila sa pagpatukod og templo. Nakahimo sila sa pagsimba nga na sa Ginoo. Mosab ka na sa atong kinabuhi. Usahay magunob, usahay maigsoon ko. Hallelujah, maguba ang kining atong pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah, apan sa dalan sa kinabuhi. Praise God, kaya sa Dios i-renovate ang atong kinabuhi. Praise God, kapag i-renovate na sa Ginoo, panibago na usab nga kadaugan. Hallelujah. Ang atong masinati nga na sa Ginoo. Panibago na usab nga kusog ang atong makuha nga na sa Ginoo. Busa maigsoon ko kung naa ka man sa kangit-ngit karon. God is in control. God is in control. Hallelujah. Gasubay ka man sa di nimo gusto nga dalan. Saligi lamang ang Dios nga nahigugma nga na kanimo. Nagsubay ka man sa grabing kasakit karon, Lord, nangalagad makudiha kanimo. Lord, haloy gibuhat man namo ang tanan namong mga pagpaningkamot aron alagaran lamang ka Ginoo. Nganong grabe man ang kasakit nga mong nagihan. Nganong nakatagamtam man miniani Ginoo. Apasultihan ko ikaw, igsuon ko, padayon lang. Kay kanang mga pagsulay kasakit nga na kanimo, ingon ang pulong sa Dios, butangan niya kanagot lanan. Hallelujah. Og diyan nga utlanan may suko, musugod siya sa pagpamuhat sa panibagong pagpanalangin nga na sa imong kinabuhi. Umakaingon ka sa imong kaugalingon, ang Dios nga akong gialagaran, angayan siyang saligan. Hallelujah! Ang Dios nga akong gialagaran, angayan siyang higugmaon. Church, huwag mawala ng pag-asa sa buhay mo. Even in the darkest time, marahil nalimutan mo na ang Panginoon. Marahil hindi mo na madama ang presensya ng Panginoon sa panahon na nandyan ka sa hallelujah, darkest time, mga kapatid. Ngunit sabihin ko sa iyo, na kahit sa kabila ng kadiliman sa buhay mo, kapatid, hallelujah, kung ang iyong puso at isipan ay patuloy pa rin nananalig sa Ginoo, sa Panginoon, kaya niyang gawin ang mga bagay-bagay na matagal mo nang inaasam sa Kanya. Kaya niyang buksan ang dapat buksan para sa iyo, kapatid ko. Kaya't huwag po tayong mawala ng pag-asa sa Panginoon na kahit ang anak na Israel, hallelujah, ay patuloy silang nagiging arrogante sa Panginoon. Ngunit hindi po natin mawala sa ating isipan kung gaano magmahal ang Panginoon. Hallelujah, kung papaano magmalasakit ang ating Panginoon sa kanila. Og sultihan ko sa bikaw, igsuon ko kung unsa ang pagbati sa Ginoo sa anak ni Israel, mo sa pagbati niya nga na kanimo igsuon. Patuloy lang. Padayon lang. Praise God, hallelujah, there's an expected end nga nagahulat nga na sa imong kinabuhi. Magatindog kitang tanan may igsuon. Hallelujah, ko nasayod kung unsa kangit-ngit,
pila na kasimana, pila na kaadlaw ang imong gisuffer karon. Hallelujah, pila na katuig ang imong mga pagdaladala sa imong kasakitan karon. Hallelujah, pandiha maigsuon ko sa kangit-ngitan nga imong natagamtaman karon. Hallelujah, tuguti nga diha usab musugot ang Dios sa pagpamuhat nga na sa imong kinabuhi. Tuguti igsuon ko nga diha sa imong mga kasakitan, makita nimo ang pagbukas sa milagro sa Dios nga na sa imong kinabuhi. Ibalik ang imong pagigugma sa Ginoo. Ibalik ang imo, hallelujah, praise God, ang pag-prioritize nimo nga na sa Ginoo. Ilha, hallelujah, ang imong kinabuhi, Lord. Akong nasayran. Hallelujah, kung mahalayo ka nga na kanako, Ginoo. Praise God, wala gayoy mahimo ang akong kinabuhi. Mahimong ulipon ko sa mga balatian. Mahimong ulipon ko sa mga kasakit. Mahimong ulipon ko sa kagabion nga mapuno og luha ang akong mga mata. Ayaw itugot, igsuon ko, hallelujah! Nga manamas-tamas ang kaaway nga na sa imong kinabuhi. Ang mga anak ni Israel, naimo lamang sila nga napahamak. Tungod kay dili nila gustong paminawon ng gusto sa Ginoo. Ang pulong sa Dios nagaingon, kung magpabilin lamang kamong matinodaanon nga na kanako, magkinabuhi kamong madagaya ang inyong kinabuhi. Church, dili sa tanang panahon maramdaman nato ang gugma sa Dios. Tao lamang kita susama sa mga anak ni Israel. Nga kung unsa katong atong makita atong igugmaon. Kung unsa katong mga bago mao sa mga atong atagag atensyon. Apan may suon ko nga bisan adunay bago. Ayaw pagwada ang imong pagigugma nga na sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Dios, ako ang mapahimog, masilusong nga Dios. Ang Dios kay imong ilagaran sulusong nga Dios. Buot sa Dios maigsuon ko ang imong panahon imong ihatag ngadto kaniya, hatagan nimo siyang igong panahon. Aron ipabati nga na kaniya nga importante siya sa imong kinabuhi. Apan ang mga anak ni Israel tungod sa ilang panalangin, tungod kay ang ilang mga abot ni abodansya, tungod kay naa sila maigsuon ko sa kagandindot nga mga kahimtang. Kaya na nilang mag-alagad ngadto sa laing Dios. O gihatag nila ang ilang kaugalingon ngadto sa laing Dios. O ingon ang pulong sa Dios, kung unsa ang imong gihigugma, mausab ang magpahamak nga na kanimo. Kung unsa ang imong gihatagan og panahon, mausab ang mapahamak nga na kanimo. Apan kung buot nimo, hallelujah, nga adunay manindot nga may tabo sa imong kinabuhi, ihatag ang imong hallelujah igo nga panahon nga na sa Dios. Hallelujah, kagiyahan ka sa Dios sa dapit nga ikaw magmalipayon sa imong kinabuhi. Oh, hallelujah, hallelujah. Ang Dios tig pamaagi. Ang ato lamang gikinahang na Lord, I surrender to you. Lord, di na ko kasalikan ang akong kaugalingon, Ginoo. Susama usab kami sa mga anak ni Israel nga tungod sa imong mga pagpamuhat nga himubuhong sa mga butang. Mabuhat ang kayang pagabuhaton. Hallelujah, Lord God. Kumuabot man ang panahon nga kami buong sa imong pagpanalangin. Ayaw itugot, God, nga mahimong susama kami nga na kanila. Aluapan ko nga amo na kining na, hallelujah, amo na sa kumpangan ang mga kangit sa kinabuhi. Amo kang gitagaang higayon nga mamuhat nga na kanamo. But we know in the darkest time, in the darkest moment sa among kinabuhi, naami sa imong mga kamot, Ginoo. Naami sa imong mga kamot nga andam nimong lipayon, andam nimong saptayon, andam
andam nimo gipasinati ang imong pagkamaayo nga na sa among kinabuhi. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nang Dios ayaw kalimti ang iyang mga saan nga na kanimo. Ayaw kalimti ang iyang mga pulong. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung unsa ang mga propesya naghihimo, maigsoon ko, hallelujah, sa mga prophets. Mausap ka na, may suko nga atong pag-aangkunon sa atong kinabuhi. May mong may tabo nga na to. Kaya gitagaan man atong kagahom ang Diyos na mabuhat nga na sa atong kinabuhi. Hallelujah. Kaya ato siya kilauman, Lord. Ikaw lamang makapampuat nga na sa atong kinabuhi. Labaw kay sa mga Diyos, dining kalimutan. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, have mercy to your servant. Tabagi kami, Ginoo, sa among mga kahuyang. Tabagi kami, Ginoo. Ayaw kami biyay sa among mga kangit-ngit. Hallelujah, nagayugpo kami diya kanimo. Ayaw tuguting ang mga kaaway. Mo'y musulod, hallelujah, aron magpanamas-tamas nga na, kanamo. Ayaw itugod, God, na kami mahimong ulipon, Ginoo. Oh, hallelujah, hallelujah. Naku ang among pagsaling nga na, kanimo, pamuhat kag pamaagi. Aduna kay pamaagi. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah, come on, church. Hallelujah, lift up your voice to God. Hallelujah, tell God kung unsa man ang ngit-ngit ka na kanimo. Og tuguti, Lord, butang igbaw diri ang kasakit o kangit-ngit nga among nagyan karon. In Jesus' name. Oh, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Makahimo siya. Makahimo siya nga na sa atong kinabuhi. Oh, come on, church, come on, church. Masulti nga na sa Ginoo. Unsa man ang mga kangit-ngit. It is a time to remember the promise of God. Oh, hallelujah, hallelujah. Jesus. Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh! Ayaw na nga ang mga pagkain ka na sa Ginoo. Hallelujah. Ang mga anak ni Israel sa panahon sila kagit-gitan. Wa dila day ka ang Ginoo. Kapag kung gusto nimo magpatinaogon, day ko nimo ang Ginoo. Ibalik nimo ang imong pagpaday ka na kaniya. Kay siya na ang magipaglaban batok kanimo. Siya na, hallelujah, ang muangkon sa imong mga kasakit. Oh, God. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Hallelujah, hallelujah, church. Nganong muabot ang mga kasakit, kay mao kanay mugapos nga na kanato. Hallelujah, nganong gisugutan sa kaaway muabot ang mga balatian, tungod maunay mugapos nga na kanato. Hallelujah. Og malimtan na nato nga naa di ay tayo nangalagad sa Dios nga makahimog milagro. Hallelujah, makahimog utlanan, makahimo sa pagpamuhat sa atong kinabuhi, makahimo sa pagpalambo sa atong pagpangalagad, makahimo, hallelujah, sa pagpanalangin nga na kanato. Hallelujah, busa sa mga panahon sa kangit-ngit, ang ato lamang nga pagipaghustang nga nasa kaaway, likunon nato ang atong kaugalingon, ug sugdan nato sa paghimaya
Pagdaig ang Ginoo kay siya na ang magipagbakang anak ka na to. Siya na. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ayaw tuguti. Kadi ka magmadinaugon nga na sa Ginoo. Mao na nga na nagpabilin paghihapon ang templo sa Dios. Diin kita magapamuhat ang Dios sa atong kinabuhi. Dili kita makarinyo ang atong kusog ngadto sa gawas. Apan ang atong rinyo, hallelujah, naa sa panimalay sa Dios. If there's the presence of God, God give us liberty. Give us, hallelujah, God give us liberty to worship and adore Him. Give us the authority to claim the promise of God sa atong kinabuhi. Come on, church, atong tayo ng atong buhi nga Diyos. Awitan nato ang atong buhi nga Diyos. He is a way maker. Hallelujah. Nakaibog siya nga na sa atong kinabuhi. Hallelujah. Praise God. Atong siyang pagkataygon. Atong siyang pagkaibayahon. Hallelujah. Praise God. Kaya sa Diyos. Nagapamuhat. Ganda sa atong kinabuhi. Hallelujah. Ngayon na kaaway. May paglaom. Ang panag Diyos. Hallelujah. Magbutang ugot lanan. Oh, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Oh, He's a way maker. He's a way maker. Nandang hallelujah. Praise God, palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Palakpak ka doon ay dako nga pagsalig. Kana kaniya, palakpak nga makakangker. Hallelujah sa kangkit-ker. Palakpak o mapaghugyaw. Kana sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God, God is with us. God is with us, may sungko. Baliki ang dapit may suong ko kung diin ka nabagsak. Kay dito sa ikaw dadon, aron ipatungkod sa Dios ang panibagong templo sa imong kinabuhi. Hallelujah. As Brother Noel dado sa pag-ampo sa itong pagtapos karon. Amen. Praise God. Palakpakan natin ang buhi nga Dios. Hallelujah. Awitan nato atong buhi nga Dios sa madasigon nga awit. Ug malamanuhay ang matag usabay so. Hallelujah. Jesus.
Oy, mga youth, meeting sa mga youth. Patuosan mo mga youth. Mga bata, may nang tamo, magaya mo ko. Youth, paliw ko diri sa tubangan. Halin o. Palihog lingkod. Dili lang, forward. Youth, palihog lingkod ta dire.